ehemplo, nagkuan ko sa akong mga negosyo, naghatag kog kapital pag siguro nako nga ang kwarta nga akong i-invest to nga negosyo dili masayang, dapat mo click gid siya. Demandable siya nga negosyo sa mga tao. Dapat oo. So dapat ko'y pangutana, ma'am. Unsa man to imong mga estratehiya nga ginagamit? Unsa imong mga strategy? Kumbaga nganong nilambo gyud ang imong negosyo karon? Siguro imong kuan usapod na imong kuanan tuntayan na imong relasyon sa imong mga customer. Dapat pod nga ikaw may kamudlo sa imong customer mo man sa imong mga customer. Siyempre imong negosyo po dili sa kapatakag pasalig-salig sa mga customer nga kay karong panahon nga daghan may mangutangay. O ang mangutangay karon pag time na nga magtingbayad na di na magwali-bali. Nagsalig siguro sila kay daghan sa kautangan mo nagbagusa po na imong bantayan. Nga imong tindahan kung daghan utang dako ginapakalugi kung sila di makabayad, kung labi na kung daghan imong ipautang pataka ka nagpautang nga bisan wa ka sinati sa ilaha. So pwede ba nimo maghatag kag mga informations, ma'am, nga nakaagi nimo nga syempre naay gyud kay risk